Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Lunes, Petsa 13 na kini mga higala sa bulan sa Oktobre. Ayan, hapit na gyud mga higalang Pasko. Wala nang gilaing maabot mga higala nga bulan sa Petsa 13. Pitsa benching o dahil ka nang di na gyud madugay mga higala doon na ana punta magsaulog na punta sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So kumusta naman mga higala? Walay linog mo din ha. Kami din is ayugon pastilan permi mingi kuyawan no labi na nako kay na ako sa second floor kusog kayo mga higala matud pa iyaha nga pag kana bitang pagkinda-kinda mga higala no? Ang iyahang swinging pero okay ra no salig rin kita sa Ginoo mga higala no kanang naa ka sa taas nga building mo kuyawan kag naay linog kay ang imong huna-huna basin bako ba yung tawag mahugno na may kada kung dimuilas na to ani nahala no mga higala may munto no usab kanatong tanan nakidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon. Bueno, mahigala rin nata sa atuan nga pagpangumusta. Kumusta naman mahigala nga itong talahurong obispo, no? Tuas, tuaros Roma, mahigala mo. Tauli na ba sa obispo? Wala pa. No, madugay-dugay pa to dito, no? Nga ang nagdumala karon ang akong gawiks, no? Si Monsignor Christian Durango. Ayan, no? Kumusta naman ka diha gawiks, no? Ya, hapit na pong Semana Santa, November 1 ang itong mahigala, no? Bati na ta, wala na tayong problema, no? Pero busy meron mahigala kay ni-request magud ni si Monsignor Durango o PPOA na mo. So, muna nga, kumbate meron og himo mahigala. Akong hinahinayandan ako. Dili madali kay tanan baya nato himuan gyud o kuan ka ng PPOA ang tanan natong mga buluhaton. So, muna nga, tinagsaon ra gyud nato muna nga medyo matiud-tiuran gyud ni ang ako rong gifokusan ang kining kabahin sa BEC niya no abino arita mahigala sa atoa nga si ato dayong tibayaw no sa og maayong mudto ang akong mga classmate no mga classmate no kumusta na si Father Dami Hiramis si Padre kanang Ubing Masyon o si Father Tonton Arnaiz. Dala na may gala, rita may gala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. CBCP na nauhagan karon pinaagi sa usa ka circular letter nga niining bulan sa Oktubre hangtod Nobyembre nga sa matag higayon nga manimba kita sa matag Domingo magsulob gyud kita sa ninang puti. Magputi tang tanan day mahigala no o nga i-display gyud nato sa atong panimalay kasimbahanan o mga pampublikong lugar nga ribbon nga puti timaan sa atong mga pagampo alang sa transparency, accountability ug good governance no amo na mga tumong higala no nya balita mga higala gikan sa Vatican Holy See pinaagi kay Cardinal Pietro Parolin mipadayag sa ilang dakong kahimuot tungod sa bag-o pa nga mi-take effect nga first phase sa ceasefire sa Gaza. Gani matud pa sa pinakaulihing taho sa kanang international TV aduna nagkaroy 10,000 ka mga Palestinians nga namalik na sa ilahang tagsa-tagsa ka mga nahimot sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay aron gyud mahigala tungod lagi ka nagpadayo nagkarong ang first phase sa ceasefire sa Gaza ug gani malaumon ang kini Israel nga mabuhian na gyud ang matud pa 200 ka mga hostages nga naa pa karon sa kamot sa mga kining naa pa karon sa kamot
sa mga Hamas. O gani plano usab ang Israel nga buhian usab ang mga prisoners sa mga gagikan sa mga Hamas nga buhian usab agi og matud pa prisoner exchange. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug arita mga higala October 13, no? October 13 arita mga higala sa atoang CBC sa atoang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day bisag way nangutana sigon diri sa atoang listahan ang atoa karong santo walay lain kung dili si asa ko higala kanang sigig palid-palid ding ako ang oops ato sa ning atimanon. Okay, ang atoa karong santo mga higala sigon diri sa atoa nga listahan mao si Saint Edward the Confessor. Oh yan, no? Si Saint Edward the Confessor. Unsa man puy kalaki ni Saint Edward the Confessor. Matud pa diri kini si King Edward the Confessor, kuan kini siya sa England, no? Hari kini siya sa England. Hindi po day matabang ni si Saint Edward the Confessor, no? Hari mapuday ni siya sa England. O niya matud pa, his reign was a peaceful and characterized by his good rule and remission of matud pa seeds akining taxes, no? Respected the rule of the church when he support the Archbishop of Canterbury and built St. Peter's Abbey of Westminster. His piety gained him the title the Confessor. He died in London. Muna na giingnan dahil muna sing gitawag may gala o Saint Edward the Confessor, no? Tungod kay Diyos nun ay kayo in town po ni kay King man siya sa England mahigala, no? Unya talag sa ba kayo hari nga Diyos nun, no? Kalagmitan gyud sa mga hari di man kayo na sila Diyos nun, no? Pero pareho sa mga politiko mahigala nga tagsara po kaayo gyud nga mga politikong Diyos nun. Dili pag unsa ha. Unsa sa akong nakitaan mahigala, no? Dili pag unsa ha. Kato si Anhing Tuting Perdices, no? Pagka Diyos no nato siya, no? Dili gyud ko sige gyud na nakaila kay mi ato niya, no? Kay sige na ako tong gi-invitar ito bitaw nagkuan pa ko nagprogram pa ko sa kanang DYWC ako pay gaangkor kipang imbitar kana ko na sila para aron pud ba nga duna pud ba sila exposure sa radyo nga makadugog pud ang mga tao sa ilahang tingog. So mana mahigala, no? So Saint Edward the Confessor, hari sa England nga padayon gyud usab sa iyahang mga maayong buhat, no? Nahada, no? May mudto na kanatong tanan og sama kang Saint Edward the Confessor maningkamot pud ta manghigala, no? Nga naapod tay kinaiyang Dios nun bali po ning tungod sa kawadon mahigala murag dili na malaman po dinoon ta Dios nun ani. Abi na rin na tayo mahigala sa ato topic unsa may atong topic karon, na last page ni sa akong notebook mahigala kay nahurot-hurot na. Hurot-hurot na ning akong notebook. Okay, our topic for today is what does the Catholic Church teach about corruption? Unsa may gitudlo sa atong simbahang Katoliko kabahin sa corruption. Ayan, no? Sana doon na po na kayo tigitudlo. Naa po tigitudlo yung padahag mawala, no? According to our teachings, Catholic Church teachings about corruption sa Pontifical Council for Justice and Peace, no? Pontifical gyud ni mahigala, no? Ana ang kining pagkining dokumentuha ato gyuning gikuha gikan sa Pontifical Council for Justice and Peace. Corruption undermines all pillar of social ethics. Nga sa ato pa ang korupsyon nahimo nga babag. Nahimong babag sa tanan nga mga haligi sa maayong pagdumala, sa maayong kinaiya alang sa katilingban, alang sa
mo ni si babag alang sa matud pa pagtulunan alang sa katilingban. Ayan, no? Social ethics, no? Pagtulunan alang sa katilingban. And of course, maghisgot na gani kitang one of the pillars of social ethics is human dignity. Naso pa kini daing corruption mahigala ang primero gyud nya giguba ni ini, no, mao gyud ang human dignity. Murag tinuod man gyud po mahigala kay makakita kitag daghan kaayong mga pobre unya magtan-aw po kita ining mga kaigsuonan nato nga medyo naapod sa pangalagad unya medyo naapod anang kurap-kurap ginagmay. Murag makaingong kita mas may papudlamon dagway magwa na lamang po ko, no? Kana bitaw mga kontraktor ingon di ada mga dagko kayong politiko nga hilabihan na kaayong datua unya mulingi po kay taon ini mga pobre nga lungsanay ganin taong makakaon katulos us kaadlaw makapanghupaw po ka mahigala, no? Makaingon po ka, ay asa naman in taon dagay kwarta para aning mga tawanan. Sa dagay bulsahan na paingon no, no? So corruption undermines all pillar of social ethics. Number 1, human dignity. Yan, no? Number 2, common good. Murag ang kaayuhan na lamang sa pipila maoy ana, no? Wala na ang kaayuhan sa tanan. And of course, solidarity. Mawala na ang panag-iusa manghigala kay mag-iyahay na malamang tainig paningkamot sa kinabuhi. Wala na dili na solid, no? Dili na solid unya kining subsidiarity manghigala murag lisod-lisod ning sabton. Pero kung imo ning tan-awon imong tagaan og katungod ang pinakaubos nga mo desisyon para sa ilang kayuhan. In other words, musulisit ka kung ikaw naa sa pinakataas. Kung ikaw mao'y pinakataas nga nagdumala sa usa ka nasod, imo pong tan-awon kung unsa po din tao'y mga panghuna-huna sa naa sa ubos. Unya kung imo paminahon karon mga higala, ang gikinahanglan gyud ron sa mga tao mga higala is good governance. No, good governance gyud. Mugunay kung imo yung tan-awon bitang principle of subsidiarity, ang panghuna-huna gidon sa mga tao mahigala good governance. Muti pasabot nga adunay preferential option for the poor. Mo gina, no? Nga una-unahon ginatug tan-aw kinig yung kaayuhan sa mga kabus sa tanan ilabi na gayud ang mga kabus kasi lamang gud mo ilabaw na kinahanglan mahigala. Ako di man jud ko ingong kabus kayo kay pare baya ko nya daghan man kay taong pong mupakaon na tong humba gani ako naman laman may magpugong-pugong sa kaugalingon kay ganahan ba kay kung humba po unya kay og imo ning patamaan pug kaon kay mo taas mapud pag-ayo ning atong blood pressure basin po tinawag mo tiking na po klaro. Pero kini mga pobre manghigala pastilan ako dili pangunsa dili man niingong atong pong naging manghinambong punta ako umanto kog bukid manghigala labi na mga depressed areas magdala kog sudan. Okay nakabalog gyud ko manghigala nga nihit kay ning sudan sa mga maayong sudan sa bukid. No, magdala kong sudan. Magdala ko og isda usahay, magdala ko og kining kalderitang kanding, magdala ko usahay og mga unsa na bisag unsa ray akong madala. No, aron gyud nga makatabang-tabang pud in taon tas kalisod sa mga tao. Unya mga higala kini bitang usa sa mga pillar of social ethics kini yung universal destination of goods. Nga dili ang kana bitang bahandi sa nasod dili lamang alang sa pipila. No, muna primero yung maigo mga higala sa corruption. Muna gitudlo sa atong Katolikong simbahan, no? The corruption undermines all pillar of social ethics. Human dignity, common good, solidarity, subsidiarity, preferential option for the poor, and universal destination of goods. Kung maingon ka niya, naabayas na sa Biblia, Padre, o naanaw na sa Exodus, Kapitulo 23, versikulo 8, sabi gisulti diri, ayaw kamo pagdawat og suborno, kaya ang suborno makabuta sa mga tao nga anaa sa katungdanan ug makatuis sa katarungan alang sa dili sadaan.
Oh, makabuta. Paita, no? Ayaw ka mo pagdawat og suborno kay ang suborno makabuta. Oh, galiman ka. May untag matinuod pang mabuta gyud unta tinuod. Di man pod di man pod buta gyud, magpakabuta-buta man pod in taon sa kalisdanan sa katawan. Oh, klaro? Nanaon niya, matud palagi, matud pa sa Compendium of the Catholic Church number 447-450, mao kini ang gisulat. Political corruption, major contributors of poverty and underdevelopment. No? Major contributor of poverty and underdevelopment. No, sa ato pa, mo gyud na ini pinakadako kayong contributor sa kalisdanan sa nung nasod, murag tinuod ginoon ron. And underdevelopment, no, sana yielding its destructive effect on democracy and the betrayal of the poor. Yan, no, sa ato pa usagi di ay mga higala sa kining gitawag natong epekto sa political kining political corruption, mao gyud ang pagka-distract sa democracy, no, mawala ang democracy sa atong nasod ug ingo mano sa betrayal of the poor. Ang una gid ay maigo mga higala ini political corruption, mao gyud ang pobre. Muna gitudlo simbahan nato, handili ni ako ara. Ako po din taon ning research po mga higala, no. So bana nga unsa may angay itong buhaton padre? No, unsa man gyud di ay mayong buhaton ini ang tubag ni ana mga higala. Let us focus on personal integrity, prayer, and advocating for justice. No? Fighting corruption involves a combination of spiritual and political action. No, dili lamang mga higala nga spiritual action raning paghimo nato mga higala. Mo nang eksakto na nagpakitabo karon, no? Kay doon na naman spiritual and political action. No, dunay pipila nga naa sa gobyerno mga higala nga nitirada sila si Secretary Vince Dizon. Unya naa pa sila si Senador kining Ping Lacson. Unya naa pod sila si Congressman si Senador Soto. No, daghang ing musaway biya ni Soto mga higala. Daghang ing musaway pero at una murag wala pa may mga kana bitawng mga pamasangil nga nangawat po di si Soto. Mura man ang niyon sila nga kana si Soto kuan ra gyud na artista ra na. Wala ginay pulos gihapon. nakadungog ko ana mismo na akong kaubang pari ni ingon ana. No, kana Soto kuan na siya. No, kanang artista ra na, wala gina siya kalaki. Kauban akong pari ni ingon ana. In other words, everybody are entitled to our own opinion. Ako wala ra ko ni-react, wala ra po ko. Pero ako mismo, wala man ko dili man ko dapig ni Soto, pero as of now, wala pa ko nadunggang corruption, kana bitang corruption nga kana bang gitawag natong accusation, no? Corrupt accusation para ni Soto. Bisag moingon pa mo nga naa gyud gihapon na, pero wa mo ko kadungog. Sa ito pa wala ragid ang ako ra pong kaugalingon mo ako ang naon. Nya ikaduha si Ping Lacson wa po ko kadungog nga gani kuno kini sa una si Ping Lacson mahigala wala man gani kuno ni dawat og pidap. Mo ako nadunggan. Correct me if I'm wrong. Di lang ta maglalis ana. Ay lang po mong kasuko nako kay ako man nga obserbasyon, no, nga si Lacson og si Soto murag wala ni sila naa magani dagway di mo ginagay na mawala. Pero dili po dagay gyud grabe ana, no, og sakuan pa na lesser evil dagay ni sila kung evil magani ni mga tawhana, lesser evil dagay ni na mo na nga Secretary Vince Dizon karon wa na gani in tawo pamanghimungot, no, tungod in town sa paningkamot mahigala nga masumpo gining korupsyon nya backupan pag yun sa kining trillion march sa to pa ang kini sa Catholic Church karon mura og natinuod, no, kana kay do na magigiingon nga fighting corruption involves a combination of spiritual and political action. Okay,
kung labi na kung kining gitawag natong political corruption, unsaon man nato magsige ra tag ampo ani. Magsige ra tag ampo. Wa gyapon mahitabo pero karon murag naa po'y political action. Kay naa may mga senador nga naning kamot yun. I don't know kung politically motivated ba daw kay na o dili ba, pero at least doon na yun sila gihimo. Salamat sa ta. Di ba no? Murag maingon, politically motivated na. Mau man kaha, di na maglalis. Ako na ginaingon, di na ako makiglalis. Correct me if I'm wrong. No? Pwede ko ninyong balikason. Balikasan lamang ko, dili raman pong ko masuko. Kaya nga naman, natural raman ginagay na kasi Chris de Vita munas ka buutan ato gibalikas man gani siya. Wala ako okay na ko pero muna na ako obserbasyon ha. Muna ko obserbasyon nga og evil man dagway ni si Soto og si kining singalaan ning si Lacson murag lesser evil dagway ni. No, pero at least nalipay-lipay ra sad ko higala kay medyo spiritual and political action sa atong gihimo karon. Kaya sila si Cardinal Pablo Virgilio David naningkamot naman po. Noon niya, matod pa, kinahanglan po o gamay pong focusing no personal integrity, prayer, and advocating for justice. Unya, kini may pinakanindot. Kinahanglan nga kita sa simbahan maog mangulo sa gitawag nato og kining gitawag natong accountability and transparency. No, kay magsigi tag yaw-yaw. Magsigi ta og tira nga tira o nya kita po dai mismo wala po di ay tamag. Muna sa kumpinjong ha. Dili na ako ha basig mingo padre akam ga tumo ka. Basahan lang ninyo sa kumpinjong number 447450 muna gisulti. O nga kinahanglan pud gyud nga ang simbahan maog mahimong modelo sa transparency and accountability. So that is how to fight corruption. Tama na daw nga, sa ako lang, muna ginaingon nga, correct me if I'm wrong. Pero kining akong gibasa mga higala, ikan po din tao ni sa akong research po ginagmay. So kung maingon mo nga muna ko, ako may mo ana. I will just bow my head and say nothing. Sama bas gihimo ni Kristo ba nga silent talaga ta. So, totoo, padiaka, wala ko na siya correct. Wrong man ka ako di narana nimo kung sa tanaw ni man ako pero basta kaya nga kung gibasa diri gikan sa unsa ganito ni basahan lang ninyo ha sa Pontifical Council for Justice and Peace na ani diri and of course compendium number 447450 nga kinahanglan gyud nga ang to fight corruption involves a combination of spiritual and political action. And number, og ang sunod, mao nga, kinahanglan gyud nga ang simbahan gyud mismo. Kay Catholic perspective man fighting corruption according to a Catholic perspective. Nga sa ato pagkita nga mga Katoliko, mao gyud tay mag-una-una pagpakita sa accountability and transparency and good governance. So niya, dili lang kabira pong mga pare mo inyong igon anak. Kamo po dagay mga Katolikong membro sa Katolikong simbahan, no? Kamo po dagay nga mga politikong Katoliko, no? Kay basin bug maingon nga ay kamo ra anak padre, no? Kapare man ka Katoliko. Dili kitang tanan mo membro sa Katolikong simbahan. So kung moingon mo sa pangoras may gala basig mulapaw ta. Kung moingon mo nga ang Katolikong simbahan mo ay mangulo, apil mo tanan-ana hasta mga politiko nga Katoliko. Balik ka na ito nga kasi mulapaw ta, no? Kini lang gyapon. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Sa ko na ginaingon, don't get me wrong. Kung sa English po na, don't get me wrong. Kung sayop magani ko, mangayo na ko pasaylo. Apan kung eksakto ko, maayo. Apag masayop, matay mahimuha na. Ang ako arang gipadayag ang akong gibati base sa kung unsay gitudlo sa Katolikong simbahan. Okay? Daghang salamat ug mayong mundo Pilipinas.